karadyo ani anasa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon og suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapaha. Nga naman. Mao magud ni ang ilang anniversary, ma'am. Mao nga mag-celebrate jud sila sa matag abot sa February 14 og apil si Annalisa Slano. Annalisa? Ang imong manghod? Oh. Tungod kay suod man nga amiga si Annalisa og si Adila. Unsa? Unsa magiging tinuod ka nahitabo ni Adela? Carding. Ambot kalit man gud ang mao panghitabo, ma'am. Malipayon kaayo sila si Rodel nga nagpaabot sa oras silang kasal. Pero kalit lang ni Bia si Adila. Ngano nakasiguro man mo nga nibiya si Adela? Tungod kay doon na may nakakita niya nga nag-atang og bus sa gawas highway. Mao ba? Ma'am. Kan ba? Kanara akong masulti ni mo, mama. Uwa ka na ba ilaing nalimtan? Wa naman, ma'am. Mo paulit na lang ko, ma'am. At imanon-unan ako si Annalisa kay gisulaan eh. Unsa gisulan? Ay da, gisakaan sa kabuhi, ma'am God. Bisan unsa na lang makita. Carding, Ma'am, mahimo ba nga sa di pa ka mulakaw, magkuha ka og mga buwak? labas nga buwak. Oo, bisag unsa mawa ka. Kay butangan ako ang tanang flower vase dinhi sa silong. Sige. Magkuha ko, ma'am. Ako lang ibuton din sa sala, ma'am, ha? Sige, salamat ha. Ibutang lang. Kay pangitaon pa nako si Rodel. Ay naman ni si Rodel. Wa naman sa dinis sa iyang ginuktukan ka kanina. Sa maning dapita? Mura man og lain gining dapita. Ay, may pagmagimo na lang kong daag outline sa kong suwatwen. Valentine's Day man unta ron. Angay unta nga malipayon ming duha si Rodel. Ma'am Sabrina? Annalisa, salamat kini aka. Oh, nagdapag kag mga buwak. Mauna kini ang naanda namang buhato ni Adela dinis ilang bahay ni Sir Rodel. Mao pa. Nagpakuha sa ko og mga buwak ni Kuya Carding nimo. Mahimo ba ni nga ibutang sa sod sa bahay, ma'am? Ay, oo. Sige, tabangan ta ka. Sige, ma'am. Anihin din sa corner nga lamisa ang uban, ma'am. Unya, ang uban sa center. Ug ang uban, diha sa altar nga waysod. Sige. Ipahilo na ng mga buwak sa dapit nga naanda ninyong butangan ni Adela. Shh! Um. Ayaw naglito kang pangan ni Adela, Ma'am Sabrina. Sige. Himuan na to siya og laingan. Aleda. Sige, Alada. Kana. Mas ganahan ko magtan-aw nimo nga magpahiyom. Naluoy lang ko ni Aleda, ma'am. Tuod yay. Nisulti na kong imong magawa nga. Suod mong higala ni Aleda. Kababata mi. Og nahibaw ko siyang kabuotan. Wa lang ko magtuo nga siya magustuhan ni Sir Rodel. Ha? Kuan, ako ang nagdahan ni Aleda din ma'am. Ako ang napaila-ila niya kang Sir Rodel. Unsa? Og dinhi sa dakong bahay na wa. Og Sa imong manahuna. Ngano kang milayas man si Aleda? Annalisa?
May gihuna-una ka ba? Uwa ko magtuong nga milaya si Aleda, Ma'am Sabrina. Unsa? Bisan sa una ko gunahuna nga milaya siya. Dili man mo dawat ang akong huna-huna o konsensya. Tungod kay... Tungod kay unsa, Annalisa? Tungod kay dako kayo og gugma si Aleda kang Sir Rodel. Unsa? Labaw pag yan ay tingali si mong gugma kang Sir Rodel, ma'am. Ha? Ma'am, niyaan ang mga buwak, ma'am. Uy, nalagi mga buwak din eh. Oh, labi na ko. Ipahuway ka sa bahay. Niyari ka din, Annalisa? Dili lang ko ganahan nga magpundo sa bahay, Manoy. Murag doon ay doon ay manuslok dito god. Manuslok? Unsa masaka si mo una ang manuslok, Annalisa? Basta, doon ay manuslok. Dagan ang muhasol na ako. Sige, ma'am. Ato na ko sa akong trabaho ko sa luyo, ha? Pamanalay, balag. Bubahay ka ng mga buwak, ma'am. Annalisa, rin ako. Ma'am Sabrina, ikaw nalisabot sa akong magawang ha. Ingon anak gina siya. Way pamatasan usahay nga manulti. Nagasabot man ko niya. Sige na. Ato nang dalion ang atong gibuhat. Murang hinunog. Lagpas pagbalik ang mga tabo sa una sa buhay pa si Adila, eh. Ay, wala. Si Sir Del man ang nagsandig sa punuan sa lubi. Pawag yung maglihok. Ay, saan mo na yung kita na auslayo? Kalawang ba siyang ginahon na? Ay, akong doolon, be. Sir Del. Gusto ka nga dadaan ako dadaan di kag bangko dinhi, ha? Ha? Ay klaro magud kayo nga lawom ang imong ginahon na, sir. Unsa man na, sir? Basin makatabang ko ana. Kung doon na kay isugo na ko, andam kong mutuman. Wa ko isugo nimo. Bangko, sir, ganahan ka? No. Ayaw na. Unsa man? Nagmata na si mama? Wa pa man, sir. Sir, kining kuan ba? Naunsa man na si mama nimo? Nga mga patay naman ang hiskutan. Ha? Ganong nakasulti man ka, anak? Laliman ka, sir. Gingan lang ko niya mamerto ganina. Patay naman tao si Numerto, sir. Oy nga, una ninyong katabang dinhi sa mansyon. Sabtara na si mama. Unsaon nga, mamanggid na iyang sakit. Limtanon. Perminti man ang musabot, sir. Pero usahay man gud makalitan naman gud ta, sir. Salamat, Karding. Sige. Biyan taon na ka diha. Mabalik na ko sa dakong bahay. Sige, sir. Ay, dali ko kuling akong pagpangguna din is luyo, eh. Aron makamarites ko sa taas sa dakong bahay. Naana, naporma nag-heart ang mga buwak sa lamesa. Kamo masada ka ng arte-arte, no? Maubitan ng HRM akong kurso. Okay sa nang kurso, ha? Gamit na kwen, magtukod ka og hotel. Hotel? Dili ko ng hotel-hotel. Mahalo ko sa salida, good. Mao ba? Pero angayan ka, ana. Oh. Unsa bang kining inyong gibuhat? Ngano nagbutang makamog buwak sa patay dinhi sa sud sa akong bay? Dili man ni buwak sa patay, madam. Ngano laging nagdaman mog mga buwak diri sa patay? Madam, Valentine's Day ron. Oh. Valentine's Day? Adlaw sa gugma? Mao ka na, Tita Mercy. O pwede kaayo nga maghimo tagamay salo-salo. Ipanglabay ninyo mga buwak sa patay! Maunay nagdagdimalas sa unang kasal ni Rodel. Kanang mga buwak!
Ipaglabay na! Ipaglabay ni! Ipaglabay! Tita Mercy! Ma'am Sabrina! Naigo sa flower vase ang agtang ni Ma'am Sabrina! Nagdugo! Dugo! Dugo! Dili ko ng dugo! Dili ko ng dugo! Annalisa, sundi si Tita Mercy. Sige na, may gawa siya sa bahay. Nahadlong siya maayos sa dugo sa kong agtang. Ikaw na lang paghipo sinuon anang nabuak ka flower vase, ha? Ako ni mo apa si Tita Mercy. Ay, makatupaingon si Tita Mercy. Uy, tuwa siya paingon sa sapa. Magunsa magkato siya sa sapa. Tita Mercy! Tita Mercy! Sabrina, Rodel, ano nangita man ka ni Mama? Di na sa gawa sa bahay. Yadara, taon sa man ang imong agtang. Anong doon naman ay dugo? Rodel, nasuko siya. Nasuko siya na ako. O sa may iyang kikasukan? Nasuko siya nga gibutangan na mo og dekorasyon nga buwak ang sala sa bahay. Nganong gibutangan mo sa nanimo og mga buwak ang sala? Gusto na akong panahon ang nangagin ninyo ni Adela. Atol sa inyong anniversary. Unsa? Gusto kong mahibaw kung unsa nimo kamahal ang una nimong pangasaw-unon. Sabrina, Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!